Unom kaadlaw sa dili pa ang eleksyon, higpit na ang preparasyon sa election watchdog nga C-CIMPEL aron mo'y mobantay ug magmaigmat sa mga panghitabo. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa headquarters sa Cebu Citizens Involvement and Maturation for People's Empowerment and Liberation kung C-CIMPEL, subsub na ang preparasyon alang sa piniliay sunod simana. Giandam na kini mga posters sa mga voters assistance centers nga ilang ipangmuntar sa kada polling place. Mutabang sila sa pag-assister sa mga tao labi na pagpangita sa ilang presinto. Nadawat na sab sa C-CIMPEL ang mga IDs nga gi-provide sa PPCRV o Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Ang C-CIMPEL ang counterpart din sa Sugbo sa PPCRV isip Citizens Arm nga mubantay sa eleksyon. Sa atong grupo nga itukod mga nang poll watchers, so makabantay ta. Before we open ang polling place of kuan, inig human jud kay naa pa man sila until mahuman kay ang transmissions. Napaubos na og training ang libuan ka mga volunteers sa C-CIMPEL PPCRV nga moserbisyo karong Lunes. Gibahin-bahin sila sa lain-lain nga mga distrito ubos sa Archdiocese of Cebu. May giban-abanang moabot sa 10,000 ka mga volunteers sa mga parokya sa tibuok probinsya nga i-deploy sa piniliay. Katuyuan ini nga makatabang sa pagbantay sa eleksyon aron mapabilin ang kasagrado niini. Gusto sila nga ang election nga mahimong limpyo, clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful ang elections. Kaganihang buntag sab sa Mandaue City, mihimo og motorkada ang lain-lain nga mga ahensya ubos sa Department of Interior and Local Government. Lakip ini ang kapulisan, BJMP, BFP ug uban nga mga grupo. Katuyuan sa kalihukan ang panawagan alang sa hapsay nga eleksyon ug awhag sa katawhan paglikay sa vote buying. No to vote buying ug ang no to terrorism. Kaya ang jive ning idea sa mong regional director ug sa itaas so with other stakeholders. Kaya nag-join mi sa mo ang launching kanina sa nag-motorcade ni. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.